Nagduma sa home care facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu o assistant ni gipaubos sa investigasyon nanot sa reklamo sa mga babaeng minor de edad nga naubos sa ilang pag-atiman nini. Si Luan Mirodina adunay live update. Bye! Bob, kasamtangan karong gi-reassign sa CSWD ang tagduma sa home care facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, lakip na ang iyang assistant nunot sa reklamo nga nadawat ni Mayor Jonard Ahong Chan. Gipakita ni Mayor Jonard Ahong Chan ang kopya sa suwat sa mga batang babay nga anaa karon giatiman sa home care facility sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa ilang suwat, ilang gibutyag ang matud pa di makatarunganong pagtratar kanila sa nagduma sa naasoing pasilidad. Sama na lang sa pagpakaon kanila og expired og hupas nga pan, chichirya o gatas. Dili usab masabtan ang ilang kaon tungod kay may higayon nga tulo ka sunod-sunod nga adlaw silang pulo sardinas ang ilang gikaon. Ang gamay bath soap kun sabon pangkaligo gikatahong bahinon ngadto sa duha ka bata ug ipa-budget alang sa usa ka buwan nga gamit. Tagduha ka sachet sa shampoo lang usab ang ihatag kanila sulod sa usa ka buwan. Sa pagsusi sa buhatan sa mayor, may 1.5 million pesos man nga budget ang home care facility alang sa ilang kaon ug 29 ka mga batang babay ang ilang giatiman. Atong ipa-tun-an sa ato ang city legal regarding anang pwede bang unsay kaso nga atong pwedeng ma-file nga administratiba. Sa pagkakutlo ning balita, gipugngan lang una ang ilang mga pangan kay wa pa makuha ang ilang habig. Samtang gibutyag sa pangu sa CSWD, Emilita Digamo nga wa siya masayod kabahin sa reklamo sa mga bata. Dili kay ko ka-explain ana sir kay wala pa ko ka good sa side sa akong mga worker. Bob, kaganihang mga alauna sa hapon, gipatawag sa mayor ang pangu sa CSWD aron mo-recommend og duha ka mga social worker nga temporaryo unang muhulip sa nabakanting katungdanan. Og so far, Bob, mao kada ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? Thank you so much, Mai, sa imong live report.